si Teacher Dea. Hello mga bata! Magtuon usap kita karon sa litrang N. Tingog N. Litrang N. Tingog N. Mga ngalan nga nagsugod sa litrang N. Ninja. Nurse. Nota. Numero. Mga buluhaton. Butangi og star ang mga hulagway nga nagsugod sa tingog nga N. Sunod, ikahon ang mga litra nga ana ay tingog nga N. Sunod, butangi og linya gikan sa litrang N ngadto sa hulagway nga nagsugod sa tingog nga N. Sunod mga bata, ilha ang hulagway. Pangitaa ang tingog N. Naaba sa una o sa ulahi. Ito man ang lingin sa imong tubag. Ali, magbasa na ta. A. Na. I. N. In. Atong basahon ang mga mosunod. Mga silaba. Na. Ne. In.
Ibon. Mga pulong. Nalata. Nabuslot. Nila. Naloto. Nikaon. Lamisa. Pulungan or phrase. Nikaon sa taas. Nabuslot ang lamisa. Hugpulong or sentence. Nalata ang niluto ni Mimi. Karon mga bata, mag-story ta. Ang uluhan sa atong story, naguol si Nilo. Si Nilo naguol kay nayabo ang nata sa lamisa. Maayo kay naapa sa kusina. Mga pangutana, kinsa ang naguol? Unsa ang nayabo? Asa nayabo ang nata? Angay ba nga maguol kung ana ay mayabo nga butang? Nganuman? Kung ikaw si Nilo, unsay buhaton sa nayabo nga nata? Karon mga bata, atong isumpay ang mga linya para makasulat og litrang N. Ipadayon ang pagsulat sa litrang N sa linya. Daghang salamat! Bye-bye!